Sa unang pagbasa, gibasa ang basahon nga sinulat sa mga propeta, labi na gyud ni Moises, mga balaod sa Ginoo. Unya, gipangutana dayon sila sa pari nga nagbasa, inyo baning tumanon? Nya ningon dayon ang tanang mga tao nga mitambong, amen, amen, amo nang tumanon. Diri sad sa atong ebanghelyo, si Jesus nibasa sad siya gyapon sa sinulat sa mga propeta nga pulong sa Ginoo, nya iya dayong gideklarar, kining bahina sa kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Unsa may meaning ani mga igsoon? Kanang inig kadungog day nato sa pulong sa Ginoo, ayaw na pagduha-duha, ayaw na pag-analyze, tuman dayon. Hilingay mong tupad. Ing na mutuman ka? Ing na ko no? Na mutuman? Oh, wa na mutuma, wa na musanong. Kinsa ninyo dinhi? Parihaban ni Isdras, ningutanas mga tao. Kinsa ninyo dinhi karon nga nisimba nga musaad nga mutuman gyud sa pulong sa Ginoo sumala sa inyong madungog. Tasang kamot. Siguro mo? Kamo bang wa mo isa? Siguro mo? Siguro mo sa inyong desisyon? Sa ato pa, kay kamo wa man mo isa, musupak mo sa pulong sa Ginoo. Siguro mo, ana? Tagaan ta mog second chance. Kinsa ninyo karon musaad nga inigkabati ninyo sa pulong sa Ginoo, bisag asa pa na ninyo mabati, inyo gyung tumanon, di na mo mag angan-angan. Taas ang kamot. Ang di mo pataas, iyas-yawa. Automatic. Sige, bitaw. Sige, hawa na ko isa ninyong wa mo pataas ha. Magkagubot ang inyong kinabuhi. Daghang mga sakit o kasakit nga musod sa inyong kinabuhi. Tanawa ra to dito sa LA. Unsa may gisulti sa ilang host, Golden Globe Awards. This is a godless nation. Tanawa karon, kasakit. Tanawa ang mga tao nga wa mo tuog Ginoo. Gubat, kasakit. Tanawa ang atong nasod nga kunuhay Catholic country, pero nga to mga politicians kasagaran, mga hakog kay istanan, sigig away. Tanawa kung sa initabo ro sa atong nasod, baha, crisis, unemployment, problema. Tanawa inyong pamilya nga wa na magrosaryo, din mo basag Biblia, magsigi na lagyaw-yaw, sigig pangwarta, gubot. Third chance. Naluoy ko ninyo, tagaan ta mog third chance, kaya naapay mga 1/3 nga wap mo isa. Sige, last na lang gini ha, last chance. Appeal ng choir. Kinsa man ninyo ang musaad karon nga inigkabati ninyo sa pulong sa Ginoo, inyo gyung tumanon. Taas ang kamot, last na lang gining chance. Salamat, 98% na. Napag yung 2% nga wa mo isa, inyo na nang problema ha. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang pulong sa Ginoo, espiritu o kinabuhi. Espiritu, pasabot, inspiration, power, happiness, na adiha. O kinabuhi. Pasabot, kinabuhi nga dili matapos. Kanang mga tao nga way tuman-tuman sa pulong sa Ginoo, wa na sila'y espiritu. Wa na'y kalipay. Tanawa na mga tao wa magsunod sa Ginoo, managduka ang naw. O kaha, managkusmod ang naw. Dali kay masuko, dali magyaw-yaw. Mo na mga asawa, og di na mo mutuman sa pulong sa Ginoo, ang inyong makita sa inyong bana, yawa. Bitaw. Kaya ang inyong mata tabunan naman sa gahom sa yawa, dili naman sa gahom sa Espiritu Santo.
Labi na ng pulong sa Ginoo nga ningon, pasaylo alag kapituan kapito. Sopa ka na, di ka mo pasaylo, takos murag naong nimo. Labi na ng sugo sa Ginoo nga nag-ingon nga, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Sige, paningil yun. Basta kusmura sa inyong naong, sangko pa mo sa barangay, sangko pa mo away. Labi na ng pulong sa Ginoo nga nag-ingon, biyai ang tanan, og sunod ka nako, nya maatas yung ka ng imong asawa, anak, balay, o uban pa, maatas yung ka sa imong kaugalingon. Hastang hadlo ka ni mo inigingon, anak kay stage 2 cancer, na nakay stage 3 cancer, pasti lang, hadlo ka, gini mo, Ginoo, ito. Hadlo kayo. Pero kanang nagtuman sa sogos, Ginoo, nga biyai ang tanan, inigon, stage 4 na ka. Ay, praise the Lord. Ana, dayo. Ilingay mong tupad. Okay ra ni mo ma-kidney failure ka. Ingna ba? Okay ni mo, kidney failure ka. Ana. Mao na samtang buhi pata, samtang mo ginhawa pata, napatay panabot, decision to do the will of God, the word of God. Ug unsa may pinakasentro sa pulong sa Ginoo, matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, mahimotang usa ka lawas ni Kristo. Pag-ingon ni Kristo nga kining pulongan na tuman diri nako, pasabot na establish na nga kitang tanang katawhan iya nang hiusahon diha sa usa ka lawas. Kay matud pa diri sa atong kanini ang ebanghelyo, niingon man siya dinhi nga ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos, paggipadala ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag, o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unsaon ta niya pagluwas? Himuon ta niyang usa ka lawas. Daghag bahin pero usa ra ka lawas. Pasabot magtinabangay na, dili na mag-away. Magkahiusa na. Mao bitaw dinis atong simbahan, gusto kita magkahiusa bisa na lang sa atong pagsimba. Kanang atong liningkuran. Doon natay tulo ka basic rules dinhi. Number 1, number 2, number 3. Unsa may number 1? Musod gyud sa simbahan. Mo gina, musod sa simbahan. Dili mo ingon nga, di ako'y bata, siaw kay ni akong bata, ari lang misgawas. Dili. Ang rule number 1, sud gyud sa simbahan. Rule number 2, kung ang imong bata nga gida or ikaw ba mismo nahimong kanang dili relax dinhi sa sulod, pasabot sige kag ubo, o ang imong bata siging tingog, siging syagit-syagit, siging hilak, siging dagan-dagan. Rule number 2, dadas gawas. Ngano man aron dili madisturbo ang niya sulod. Pre atong batang ni syagit karon, ihinay-hinay din tog das gawas. Rule number 2 na. Ana, unya rule number 3. Unsa man? Kung puno na dinhi sa sulod, adto naka-automatic sa gawas. Ayaw na sag pamugos dinhi sa sulod nga mobarog lang yung kadiyas kilid-kilid basta lang ka masulod. Rule number 1 man, ingos pa rule number 1. Sudyo ko. Dili, nanakas rule number 3. Kay gamay raman atong simbahan, o puno na, mo nang naatay mga tent diyas gawas. Rule number 3 na. Pero inigabot ni mo din ni simbahan, dritso ka dito pa do, may tent, kaya may din ni hayahay, niya ganahan tam uli din ta, ni dritso ka sa rule number 3. Nya kung ang imong bata, sige saghilak, siging saba-saba, samo ka istanan, nya di gini mo danos gawas, ingon mang anhisulod, hisulod. Ana. Awa na sa kamo gamit sa rule number 2. Di ba? Gasigi lang kag rule number 1. So, 1, 2, 3. Unsa gito number 1? Sud gyud simbahan. Number 2, gawas kon nadisturbo na kadisturbo na kadire. Number 3, kon puno na dito nakasgawas. Ana. So kanang nagbarog-barog des gawas, tingali puno na tingali diri sulod.
Tanawon sa nas mga asyeret. Kay kanang magbarog-barog nga magkinupo samtang magmisa, mura nang nagtanaw og tari, nagtanaw og disco, nagtanaw og bingo, ana ba? Religious activity ni atong gibuhat para nis Ginoo ipahilo na kita. Ha? Mo na inana. So mo na yung mga roles natong gituman. Nya ang mutuman ana malangit dayon. Mo na pasalamat ta. Kining atong slat-slat, kining baligyag slat, usa ni sa makapahiusa nato nga tibuok kalibutan ang ato mga slatters, kamong nabalit og slats, online og territorial parishioners, nagkahiusa ta aron matuman ang usa ka luwasonon. Luwasonon atong project, paraning kumbinto, natay SBF DAG. Parihaning atong activity sa Santo Niño, natay SNHJ. Ana, tibuok kalibutan, matuman ning maong activity. Ang ato sang pagtukod og mga balay sa mga way balay nga klaro nasa tay CTUMM. Nagpadayon patarog tukod. Na nasa tay nahuman nga 5 ka balay. Sige, ato kunong suwayan og tan-aw. 5 ka balay, ika-30 ang before. Ganahan mo anang balaya, mo na nakighiusa ta nila after. Tanawa. Nya, ika-31 before. Ganahan mo puyo ana. Makighiusa ta after. Murag subdivision. Number 32. Kana, ganahan mong puyo ana. Nya na kay mga anak, lisod kay na. So nakighiusa ta nila after. Kana mapunan gid na. Nya number 33. Kaupat. Samot na nang puyo mo ana, mamao gid na sa among balay so. Anya after ako ni-graduate lang kog college, wa ko kasuhay anang klasihas balay. Ika-34. Samot na nang sud kay na nakighiusa ta nila after. Tanawa. Kana mamanghura na sana. Sige, atong pakpakan ha. Kita ninyo pagluwas. Bisan na lang karong ting-uwan maluwas sila. Okay na kay na.